Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura, ani sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon, Mga Langitong Lamdag sa Kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, ginasingkasing nga magadapit kaninyo nga unta nining tungura karon kamo na sa kabaskog sa inyong mga panglawas sa sitwasyon niya na para maoy mahimong gabayan magamit sa pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igapagpadangat kaninyo, mga kamaturan nga gitudlo ni Master kanamo, paden sab nga among gitudlo kaniyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, nga kini nga kamaturan makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may basahon man nga referensya nga gipangbasa, dili kini gibasa para suspakon ang Biblia. O nining tungura, among mga pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalain dapit, labi na diri sa Dipolog, tanang parte sa mga nagsunod sa kumusta kaninyo, labi na sa mga chapter president pod nga adunay ilang pag-angkon sa tagsa-tagsa kadapit para sa pagpasibya o sa radio station para maialagad kining programa. O sa mga kaigsunan dire sa PBCM compound, mapasalamaton gyapon kami sa inyong pagpakig-alayon para sa atong programa para maialagad kini. O dili usab nato pagkalimtan sa tanang makaigsunan nga aduna kitay panagtigom sulod sa 1 ka tuig 3 ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og among mainiton sab nga pagpangamusta kang Attorney Samuel Arnado sa iyang pagsunod ining maong programa. Kumusta, Attorney? Og labi na usab sa kang brother Jerry Idkila na anunay gapon ana sa pagtabang sa atong programa diri sa dapit sa Taguluan sa Miss Oriental. Kumusta ka nimo, brother? Og labi na kang Faustino Palapar diri sa Lingating Baungon, Bukidnon, sa makugihon gyapon niyang mga pagtabang. Og sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagapatalihog karon diri sa Aplaya at sa Misamis Oriental diri sa dapit sa Baybay, no, kumusta kaninyo? Og ining tungura karon, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon. Kini ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban kaninyo nining higayona. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa RMN DXDR Dipolog matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa 1 ang takna sa hapon ang atong programa. Og dinhi usab sa RPN DXKD Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 kita mga kaigsuonan ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15, dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon, dinhi sa DYRR Radyo Natin Butong, Pinamungahan, Cebu alas 12 ngadto sa 1 ang taknas gapunon, dinhi sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa 1 ang taknas gapunon, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtohon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa 1 ang taknas kahaponon ug mabati kini sa IFM sa ilang station dinhi sa Valencia City. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa RMN Pagadian City DXPR alas 1 ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati pag-usab sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Gingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Ato usab nga gitimbaya, Reverend, ang ato ang nagasunod kanunay ang ato ang legal counsel, si Attorney Samuel Arnado, uban sa iyang pamilya usab. O katong gikumusta usab ang atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez dinhi sa Toledo, atong igsoon usab engineer Brother Derwin Mangalos nagapaminaw usab. Atong higala dinhi sa Malanang Opol, Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan nagapaminaw uban sa iyang pamilya. Og ato sang ipahinumdom, Bradron, ang may tungod sa mga hatagon. Tinuod ka na, Reverend, og gahawak ang tanan nga mga kaigsunan nga padayon ang ato ang mga contribution para sa ato ang pagpabarog sa New Palace, PBCM Palace. Busa gihawak ang tanan sa pagpadayon ni ana sa atong mga contribution ang matag usa ni ana mga kaigsunan. Og nini na aron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan, Bradron, mao ang pagtubag sa mga pamahayag ni Mitchell Bendillo nga pastor sa Sabadista nga sa tanang mga pastor walay lain nilang gituhan kay kita di man lugar ta motuo pod, Bradron, kay kinanglan man lugar og prueba, pero base sa ilang pagtuo nga si Ellen Goldwhite kini ni ang propeta, siya ra gyud ang nagpalahi kani og but sabton kini siya kay makita naman ang pagka-offshoot niya niini, Bradron, kining gitawag og sa laing pagkasulti sa mga Sabadista nga atong na hinabi, basta nganlan ganig offshoot kauban na na maura na ang apostasy ni apostasiya na siya kay ang ilagong doktrina nagos lagda sa pagtuon sa Biblia nga si Ellen Goldwhite mao ni ang propeta. Pero maglahi siya sa iyang sistema. Unya, doon naman sa gibuhian nga mga pangatarungan atong tagdon og sa iyang pagpangurihir kay moingon ba siya nga bungkagon gid kuno ang doktrina kay kita kuno nagpersonal niya naghingaan kuno tag buang. Wa man ta mosupak kay gibasa man ato sa Biblia kung mahaom niya kay ang buang god sa 19.1 sa Proverbio, nagsukuhay ka sa imong mga gabel, tawgon kag buang. Ato sa god nang basahon, Bradron. Okay, basahon nato nya ato ni siyang ilektyoron nga kung hingalan tagbuang di kasupak sa Biblia nya atong giingon nga dili ang iyang pisikal, bindilyo minaw ah. Dili ang imong pisikal mo among giingnan nga nabuang ka nga kanang dad-onon sa mental, kundili sa imong pagsukwahi, sa imong pagpamulong diha sa imong mga ngabil, maoy nakapabuang nimo. Namas Biblia. Basahon ako 19.1 sa Proverbio. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Oh, mo nang bot ipasabot diyan niya na. Wa nga lig ikaw na, pero pag matuman nimo na nga magsukay na ang imong mga ngabil, edi matawag kag buang, pananglitan sa inyong halang o paninglan ka sa inyong pastor o ka kanus ka expelled anang imong katarungan. Matawag lugar kag butan sa inyong doktrina nga si Ellen Goldwhite propeta. Unya moingon kag dili propeta kay wa mag-angkon siya. Unya unsaon naman lang ng inyong mga basahon? Inyong mga basahon, imong sunugon. Ha? Nya kanang inyong doktrina sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Maguwang pa man na nimo. Naa naman ang 28 ka tema. Di sa ato pa, pagkatao nimo, imo nang gisupak, nga nahimo kang pastor diyan niya na. Ingon niya na ramang God, pero naipunto nga atong ipa pakita, Bradron, nga nag-ingon kuno ta niya nga Kita kuno o gusto kuno tang magpa-respeto, kinanglan nga mo respeto pud taonan niya. Kana kunong iyang apelyido nga Bendilio, ato kunong ignog Bandilyo. Oh, unya ang imong apelyido Bendilyo, sila yung pagkasulti ng mag yaw-yaw ka, di ba na Bandilyo? Usa usa ka na kapag sibya, busa kung mogamit mig termino nga bandilyo kana kay naa kay pagsibya. Mura lugar og similar sa imong apelyido nga Bindilyo, pero dili na pagyaga. Ikaw nga nagbandilyo nga mao si Bindilyo mo na ibot ipasabot na mo. Oh, na, nakita mo na para niya kana kunong gigamit namong bandilyo, yaga-yaga kuno na kanang among gibuhat di ni bandilyo. Isag mo bawas po kag nagbandilyo pud migamo ah. Pero ang pagbandilyo namo, partes doktrina namo nga imong gisupak. Ikaw po nagbandilyo sa doktrina nga imong gisupak. Among doktrina, pati pa inyong doktrina, imong gisupak. Ingon niya na, pagkasimple lamang tubagon og naunsa ka na og asa ka ng kahimtanga, pero ang atong tumong, bradron, atong ipabati nga paggamit nato kuno sa basahon sa Roma nga dipinsahan nato atong kaugalingon, wa kuno na isulat ni Apostol Pablo para sa atong magtutudlo, bradron. May ni atong ipabati, bradron, at aron din hita manukad sa pagtubag. Okay, Reb. Atong ipabati gyud ni kay haron nga mo'y atong pasikaranan nga atong gitubag ang iyang mga kunohay pagkoreksyon diri nato. Ay ang iyang kibali nga gibuhat, mingon ra ba ni Sir Reverend, wa kuno siya mamersonal. Ang ato laging giingon, kung di ka mamersonal, kung dili na pamersonal ang imuha bindilyo, ang among dugukan nga tekstos Biblia nga gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo, mo'y paningkamuti nga imong bungkagon. Kay kung ani na ka magsigig tagawtaw, magsigig bandilyo sa katumanan, buti pasabot, dili nimo kayang bungkagon ang teksto nga among gigamit nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Unya di man na pwede nga mag-istorya-istorya kabiyaan nimo ng sitasa, kinahanglan kung di tumao tong among interpretation, ipakita ang kahugot sa imong interpretasyon. Correct. Mao na gingon ayaw tuguti nga kanang dos ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15 tagna para sa Espiritu Santo ha. Usbo na ko ayaw tuguti nga matawo na ang katumanan ng Espiritu Santo. Ani naman ka magsigig tagaw-taw, magbandilyo sa katumanan sa among magtutudlo, hasta ang ginikanan ni Master mo may imong ibandilyo kanunay. Okay, atong paminawon, Reb, ang tingog ni Mitchell Bindilyo kining nagbandilyo. Ha? Sa klaro lang. Atong tanahon. Roma 1, 22 25. Atong tanahon ang prinsipyo ng Apostol Pablo. Roma 1:22 kadto sa 25. Ingon diri, matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay, inay simbaho nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod kay ang mga tao ingon maniin ni kabuang, ipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ay mga butang nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa ilang isig katawo ang salawayong mga butang. Gituwis nila ang kamatuoran mahitungod sa Dios o gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios. Inay ang magbubuhat nga mauuntay ang daykon hangtod sa kahangturan. Amen. Oh, dito mo lalis nga sa diya ang gabuhat sa kang Crescencia Dago kung kang Tuma Abilino Eugenio ang Dios. Kaya ang Dios may nagbuhat sa tanang tao sa kalibutan. Bisan pa si Eugenio Senior. Gipanalanginan ang taguan ka ni Crescencia Dago sa pagminyo niya ni Abilino Eugenio, munang nigawa si Tomas Eugenio Senior. Binuhat sila sa Diyos, pero unsay prinsipyo ng Apostol Pablo? Dili pwedeng simbahon ang binuhat. Ang magbubuhat mo'y simbahon. Oh. Unsa kuno'y prinsipyo ni Apostol Pablo? Dili kuno simbahon ang binuhat kay ang magbubuhat lang kuno may simbahon. Dili ra ba na magipasabot ni Apostol Pablo, mga mahal namong tigpaminaw? Kay sa tinuod lang, ang gipasabot niya niya na kadtong dili matuod nga Dios. Kadtong mga larawan nga binuhat. Pero kung parte sa Dios atong hisgutan, basta dili magtotoo si Kristo ignog giyawaan. Basahon sa nato ang prueba, bradon, nga tanan ba nituo sa atong Ginoong Kristo taliwala nga nabasa nato ang mga kasaysayan ni Kristo sa iyang pagsugilon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga Nagpamatod ang atong Ginoong Hesukristo nga ningon og si Jesus mitubag kanya, "Ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako." Lud kay si Kristo kamatuoran man, bradron. Unya, siya nga kamatuoran, gisimba ba, gituhan ba alang ni atong mga dili magtotoo, bradron? Sa mga dili magtotoo, bisad nagpaila na ang kamatuoran nga mga tong Ginoong Kristo, di sila motuo. Gani ila pang gitawag og ginganlan si Kristo nga giyawaan. Niya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20 ang akong pagabasahon, gingon: "Daghan kanila ang nanag-ingon, kini siya," si Kristo mo ilang gipasabot niini, "kini siya giyawaan og nagsalimuang, nganong mamati man kamo kaniya?" Oh, unsay gingon? Nag-auhag pa sila ang kakontar ni Kristo. Padaghan kanila ang nag-ingon, kini siya si Kristo giyawaan. Nagsalimuang pagani, ngano mang mamati man kamo kaniya? O pamation ba si Kristo sa mga walay pagtuo? Eh dili. Nakaron, matod pas imong katarungan nga ang pagsulat ni Apostol Pablo niya na dili simbahon ang kining gitawag og binuhat, kanarang magbubuhat mo na imong gingon ha. Mo likwad ra ba din kag maigo na, pero bastante na sa mga kaisipan sa namati karon, labi na sa mga technician sa matag radio station, kay ato maning pabati, bradron, kining mga pagwali nato na ang atong ikasulti. Basta gani ipakatao ang Dios nga naitag na pinaagig programa, ingnon gina sa Biblia og binuhat, pero tungod kay siya binuhat man, kini simbahon dili adtong imong katarungan, kay og mao pa ig-on sa si Lucas diha kang Apostol Pablo, kauban sila. Unya ang nagsulat sa Buhat kay si Dr. Lucas man na unsay gipamahayag sa basahon diha sa Biblia sa Buhat nga gisaysay ni Apostol Pablo ang mga kasaysayan diha niya na, bradron, o gisaysay pod ni Lucas ang mga kasaysayan diha sa unod sa iyang pagsulat diha sa mga Buhat, bradron, kay sinulat man na ni Dr. Lucas. Nag-ingon ba si Lucas o sa basahon sa Buhat nga ang Kristo wala ba himua, kay busa kay gihimo siya di na angay simbahon? Okay niya. Basahon na to ang pahayag ni Lucas kung di ba nimo kontrary sa gibuhian aning nagbandilyo nga si Bindilyo nga pagkahinimo dili angay simbahon. Na ang pahayag ni Lucas mahitungod sa atong Ginoong Kristo, gibuhat o gihimo si Kristo, ang naghimo maong Dios o nagbuhat maong Dios. Unahon ta ang tatak Seventh Adventist nga Biblia, bradron, nga may tatakid sa pagka sabadista ning Biblia ha. Okay, atong ipabot, di naman nimo nigar mo deny Bindilyo aning ilang Bibliang tatak Seventh Adventist. Diya sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36, Reverend, basahon nako. Gingon: "Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong," sa katumbas sa gibuhat, "gihimong Ginoo og Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross." Kadto diyang gilansang sa cross, bradron, kinsay naghimo adto? Ang Ginoo. O nya kanang pulong gihimo wala buhata. No, gibuhat yun na, klaro. Kanya, karon kay gibuhat mas Kristo. Apel si Kristo nga dili simbahon, kay matod pa nimo dili simbahon kanang binuhat kay kana rang magbubuhat. Oh, di nakita man nato nga si Kristo binuhat. Hain pang dugang priba, brethren. Okay, Reb, niya tay Biblia nga Young's Literal Translation. Ang higapong kumubasa sa Buhat, Acts na ni diri kay English man ni, Acts chapter 2 verse 36. Gingon: "Assuredly, therefore, let all the house of Israel know that both Lord and Christ did God make him, this Jesus whom ye did crucify." So, ang gigamit nga termino, God make him. Kinsa? Si Kristo nga mahimong Ginoo. Make, hinimo, binuhat kadtong Hesus nga gilansang sa cross. Oh, di nakita nato. Hain pang dugang priba nga si Kristo gitawag gyapon sa Biblia og binuhat oy. Bisan taliwala nga siya magbubuhat, giingon na siya binuhat. Okay, niya pa tay laing hubad sa Biblia kining gitawag The Message nga Biblia, Reverend. Ang higapong kumubasa sa Acts chapter 2 verse 36 giingon sa pagpahayag sa Biblia nga The Message, giingon nga atong mabasa. "All Israel then know this. There's no longer room for doubt. God made him Master and Messiah." Kinsa man ning gibuhat sa Dios nga gitawag Master og Mesiyas? God. Oh, God. Ah, God, ang Dios mo naghimo niining tawgon og Master or Messiah. Kinsa man ni? "This Jesus whom you killed, whom you killed on a cross." O gawa sa Young's Literal Translation, ang Dios naghimo, nagbuhat kang Ginoong Hesukristo nga Ginoo. Diri pa, bisan pa sa The Message, Reverend, nga hulad sa Biblia, "God made him Master and Messiah, this Jesus whom you killed Atong on the na cross." Oh, atong nakita nga giklaro, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsuonan, nga naghisgot diri nga this God made him, ang Dios daw naghimo kaniya, made him Master and Messiah, this Jesus whom you killed on a cross. Mo nang buot ipasabot diya niya na gibuhat, binuhat. Unya matod pa niya, dili kuno simbahon ang binuhat, kanara kunong magbubuhat. Basta itagna nga ang Dios ipakatao gani, igno na na og binuhat, mga mahal namong tigpaminaw. Din pa ang kalig-onan nga mabasa sa Biblia, brethren, nga gihimo gini sa Dios si Kristo. Okay, niya pagawas nga mabasa nato, nabasa sa Young's Literal Translation, sa The Message nga Biblia, arita sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 36, Reverend, akong basahon, gingon: "Pahibaloa ang Israel nga gihimo sa Dios si Hesus." Ah, katumbas nga gibuhat sa Dios si Hesus. "Ang inyong gilansang sa cross nga gihimo og Kristo." So pisinte ng mga bersyon nga atong gibandilyo, Reverend, nga ang atong Ginoong Hesus Kristo gibuhat o gihimo siya sa Dios. Kon atong tugutan ang prinsipyo ni Bendilio nga pagka gibuhat or binuhat or hinimo sa Dios dili simbahon, nan kini si Kristo dili pod malugar nga simbahon kay gipahayag man ni Dr. Lucas nga si Kristo ang nagbuhat og naghimo niya mao ang Dios. Oh, busa di ta magpataka bagyawit sa atong ba ba, ha? Muna diha, oh, nakita nato na kinsa man roy nagyama-yama. Oh, katong among gipanubag. Ang among sentro sa explanation iyang walaon. Na karon og wa pud tuod mo makadungog mao nga matinutong iyang gisulti, mao nga among gi-review ang sistema namo. Na karon nya kita sa punto nga basta ipakatao ang Dios pinaagig programa, ingnon gina sa Biblia og binuhat. Admitado na si Mitchell Bendilio niini, mga mahalamong tigpaminaw, bahin kang Crescencia nga gipanalanginan ni Crescencia og si Crescencia gibuhat sa Dios, gipanalanginan ang taguangkan. Bisan pa si Master kuno namo ang Dios nagbuhat, eh way supak nga na na siya niya na, pero di lang siya mauyon nga Espiritu Santo ni namo man ang among gingon nga si Crescencia instrumento di siya rin nagtug-an. Ato sang balikan, brethren, ang punto niya, dayon atong tubagon. Okay, Reb, diya. Balikan nato na pod ang tingog ni Pastor Bindilio nga nagbandilyo. Nga ato pong ibandilyo. Oh, okay. Oh, dito mo lalis nga sa diha ang gabuhat sa kang Crescencia Dago kung kang Toma Abilino Eugenio ang Dios. Kaya ang Dios may nagbuhat sa tanang tao sa kalibutan. Bisan pa si Eugenio Senior. Gipanalanginan ang taguan ka ni Crescencia Dago sa pagminyo niya ni Abilino Eugenio, munang nigawa si Tomas Eugenio Senior. Binuhat sila sa Dios, pero unsa prinsipyo ng Apostol Pablo? Oh, di nakita nato nga gipanalanginan daw kini si Crescencia sa iyang taguangkan, brethren. Aron mo gawa si Master, bisan pa kuno Master binuhat sa Dios. Wa man tay lalis niya na kay ato mangganing gibasa, gigamit nato ehemplo ang panahon sa kang Kristo. Si Kristo binuhat pero ipasimba. Ug ang nagsimba katorang magtotoo, pero kadtong dili magtotoo, brethren, para nila Ah, dili gituan, yawaon pa nila ang Dios nga gingog kamaturan. Na karon. Mao ni ang sistema na karon. Pinaagi nini ato mang napamatian, mga mahal namong tigpaminaw, ang Dios mo'y nagpagula sa tanan sa iyang programa nga kung dunay iyang ipagula diya sa mga kababayenan, siya nagpakatao. Husto to imong gisulti. Asay prueba nini, Brother Ron? Ang kiniyang prueba sa Isaias, Reverend, basahon ako sa 66 nga kapitulo, versikulo 9. Ingon: "Magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso?" Giagig pangutana, Reverend, no, nga magapakatao ba daw ang Dios sa mga kabataan, unya dili ba daw kuno niya ipahimugso? Mingon siyo ba? "Ako magapakatao sa mga kabataan." Oh, so matao gidi ay, mahimugso gidi ay. "Ako magapakatao sa mga kabataan, mutak-on mutak-on ba sa taguangkan? Mingon ang Dios." Oh, di na klaro nga aduna day ipakatao ang Dios nga mga kabataan diya sa taguangkan, dili daw niya tak-oman. Siya kuno ang magapakatao niya na dili ba day kuno niya ipahimugso? Di iyag yung ipahimugso. Nakaroon kay ipahimugso man ang tanan niyang gibuhat, si Kristo gibuhat di gipahimugso. Ayon mang tagna sa atong magtutudlo, kini ang imong tubagon og kinsa ni Mitchell Bendillo. Tubaga, dili man day ni mao. Ang iya ra bang tubag, labi na sa mga at mga management sa radio station o sa mga technician, Bradron, pamati aga gani ninyo, di ba iya ra ning isulti? Di ginya tubagon ni og unsa ning 14:15 sa Ecclesiastes, sa kapitulo 4:15 sa Ecclesiastes. Iya ra ning istorya istoryahon ba siya, nagtumutumo lang kuno mi na daw bi kaya kamong tumutumo mabasa man dili kuno na si Master oy ya kinsa man day na. Kung dili man di makatudlo ka niya na. Ayaw buanga ang makatawhan sa imong tinuod. Dama kay tinuod kay napamati naman imo manggibusog sila sa bakak man ka ning amoa. Di busgon po nimo sa tinuod kinsay katumanan sa 4:15. Mo ni unya kay kini bata man nga ikaduha di lugar ni ipakatao na ikaw may nagingon nga gipanalanginan ning taguangkan sa kagresensya dagok sa Dios. Si Master pod gibuhat sa Dios. Oh, wa mi mulalis na kay si Kristo gibuhat man pod sa Dios. Di ka lang muuyon nga kini siya katumanan sa Espiritu Santo. Mo man niya mong basyanan unsay pagkasulti sa Ecclesiastes, Brother. Okay, Rev, niya basahon na to ang tagna sa Ecclesiastes nga atong gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ako lang pong dublihan sa pagpangutana ni Bendilio nga mao ni imong unta tagaag pagtagad, Bendilio. Pakasay pa ming mga ministros PBCM nga kanang second child diya dili gina para sa Espiritu Santo. Na ang pagkasulat giingon man ni sa English nga Tatak 70 Adventist Holy Bible. Pabor na to. Pabor tanis ila. Ecclesiastes chapter 4 verse 15. "I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead." Sa ato pag-ingon, "Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya." Sa atong barog, Reverend, atong giingon nga kung magisgot ka nig second, dili makahisgot og second og walay first. Sa tagna, ang second child o ikaduhang bata, inigtungha nini mutindog og mupuli. Tungod kay ang una sa explanation nato, Bradron, si Kristo man ang bata nga mo gula sa kalibutan sa Nueva sa Isaias. Unya mudako po ng bataa. Pero pag abot sa kapanahonan, doon na pag yun ay puli sa maong bata nga si Kristo, gitawag sa Biblia ikaduhang bata. Unya si Kristo mo'y mutug-an kinsay puli niya, Bradron. Okay, walay lain nga gitugan niya maong Espiritu Santo. Juan kapitulo 14, versikulo 25 ug 26 sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios, gingon sa pagpahayag: "Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan ang magdadasig, apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako." Busa kini ang among basihanan, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Kini ang imong bungkagon. Eh siya, mabasa ba diha nga si Kristo first child? Dili naman ingnon og first child og makakwenta ka nga gusto gid kang magsulat. Ha? Magsulat pa di ay ang Biblia. Ikaw na lay pagsulat diha. First, tungod kay gipaagi nato nga si Kristo na tao na may sikan, di man ka kamuoyon niya. Magkwenta di ag second o way first. Na kung di man diay ni si Kristo, di man diay ni Espiritu Santo, kinsa man diay ni, kana ang imong tubagon. Busa mga mahal mong tigpaminaw, kini ang basihanan sa mga katarungan sa mga ministro sa PBC. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan, miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas ni Eugenio Seno, kini ang iyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kaubang ebanghelista o ministro. Kini usab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.